Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Mga higala, mayong adlaw, kininasab si Pastor Mike sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church o salamat sa Dios nga naunasab ta ning mao nga programa o among tumong tinguha ani mga higala mao nga ikaw masayod sa kaluwasan sa kalag. Tungod kay kining eternidad, importante kayo ni nato masayran nga kinahanglan sumala gyud sa pulong sa Dios, no? Kay wa may laing nga nagtug-an nato may tungod sa eternidad kundi kining mao nga pulong sa Dios. That's why importante karon nga adlaw mga higala atong pagatun-an diri sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 9, no? Atong hisgutan kining sangputanan sa atong pagtuo, no? Kay atong makita diri sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesus Kristo nagtudlo nato nga kung mutuo lang ta niya makaangkon tag kaluwasan, no? Unsa man nga kaluwasan? Ingon ang Biblia, kaluwasan kini sa atong kalag, no? Kaluwasan kini sa atong kalag. Muna nga kung akong basahon diri sa 1 Pedro 1:9 nga ingon ang Biblia nga nagadawat sa sangputanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. No, iyon siya, sangputanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong nga kalag. Unsa man ang kaluwasan sa kalag? Kanang dili nakamuadto sa impyerno. Kay mosugot kag sa dili mga higala, ikaw ug ako padulong gyud ta sa impyerno kay nahukman na ta. Walay tarong nato, kitang tanan makasasala, gikan pa na ni Adan ug ni Eva, ikaw ug ako makasasala. That's why importante nga makaangkon ta nining kaluwasan. Unsa ni nga kaluwasan? Kaluwasan sa atong kalag, no? Kaluwasan sa atong kalag, no? Sa ning adlaw, kung ikaw nakaangkon na nini nga maong kaluwasan, dili na ka moadto sa impyerno, kun dili langit na ka, no? Makig-uban na ka sa Dios hangtod sa kahangturan. Unay giingon sa Biblia, kinabuhing dayon. Kanus-ama na nato maangkon ang kinabuhing dayon karon mintras buhi pa ka, no? Kay ang mutuo buhi man, ang patay dili na wala na siya, no? Kay ningon ang Biblia nga human sa kamatayon hukom na, no? So importante ang pagpangandam nato karon mintras buhi pa ta. That's why atong tun-an kining sangputanan sa atong pagtuo, no? Niyon dia sangputanan sa inyong pagtuo kaluwasan sa atong kalag, no? Ningon diri kinsa man ang atong tuuhan para makaangkon tag kaluwasan sa atong kalag. Kay ningon man ng Biblia sangputanan sa inyong pagtuo. Asa man nato itumong ang atong pagtuo, no? Uban nagtuo nga pinaagi og relihiyon, magpamimbro ka, malangit ka. Pinaagi mayong buhat, malangit ka. Now atong tun-an karon mga higala, unsa man ni ang kinsa man ang atong tuuhan, no? Kinsa man ang atong tuuhan aron makaangkon ta ning kaluwasan sa kalag. Na importante kayo ni, no? Usahay magbase ang atong pagtuo sa istorya sa tao. Na mga higala kinahanglan ang atong pagtuo magbase gyud sumala sa Biblia, no? Gani ningon ang Buhat kapitulo 16 bersikulo 31, ningon ang Biblia, tumuo ka ni Ginoong Hesus, ingon diri
ug sila mingon tumuo ka ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. So kinsay atong tuuhan para makaangkon ta og kaluwasan sa atong kalag? Walay lain, si Ginoong Hesus Kristo. Kay ngano man mga higala, wala may laing nagbayad sa atong sala. Walay laing manluluwas gideklarar diri sa Biblia. Si Ginoong Hesus Kristo ra. So kung ikaw mo angkon, ikaw mo dawat ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, niyon ang Biblia, maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Nganong si Ginoong Hesus Kristo, tungod kay ningon ang Biblia sa Buhat 4:12, walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao diin pinaagi nini kita kinahanglan nga maluwas. Ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, ikaw maluwas. Ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, tungod kay siya lang ang manluluwas. No? Uban iyon sa nga, ang pagtuman day sa balaod, patiman ang balaod gihatag sa Dios para pagpakita nato unsa ta ka makasasala. Gani, lisod ang tao, mutuman sa balaod. No? Mutuman sa balaod. Munang si Apostol Pablo, nagsulti nato diri sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 16, na ang tao dili maluwas pinagi og balaod. Di gyud siya mamatarong pinagi og balaod. Versikulo 16, nasayod nga ang usa ka tawo wala gipakamatarong pinaagi sa mga buhat sa balaod, apan pinaagi sa pagtuo ni Hesus Kristo. Bisan kita mituo diha ni Hesus Kristo, aron kita mamatarong pinaagi sa pagtuo ni Kristo ug dili sa mga buhat sa balaod, kay pinaagi sa mga buhat sa balaod walay unod nga pagamatarongon. So klaro kayo mga higala, no, nga ang balaod di ay dili makapamatarong sa tao. Ang balaod di ay dili makaluwas sa tao. Much more ang atong maayong binuhatan, no, di gyud pinaagi sa atong maayong buhat ang atong kaluwasan, no, kay sa Episo Kapitulo 2 tanawon nato 8 ug 9, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. So makita nimo mga higala, ningon ang Biblia klaro kayo, pinaagi sa pagtuo. Kinsay atong tuuhan? Si Ginoong Hesus Kristo, nga mao ang manluluwas, nga mo'y nagbayad sa atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo. Siya lang ang mangluluwas ug wala na ilain. No, ningon ang Biblia og kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios, dili sa mga buhat, basin adunay tawo nga magpasigarbo. Tungod kay nakita sa Ginoo nga kung kita mo'y mobayad sa atong sala, kita mo'y magpakamatarong sa atong kaugalingon, manghambog dayon ta. No, hambugiro dayon kaayo ta. Kay nakita sa Ginoo nga di gyud ta makaluwas sa atong kaugalingon, so mao nga paagi nga gihatag niya si Ginoong Hesus Kristo. Ug tungod ni ana nga kadtong taong mutuo ni Ginoong Hesus Kristo, nagingon ang Biblia, makaangkon og kaluwasan sa kalag. No? Ingon ka, pastor, pagtuo lang pastor, maluwas ta. Yes. Unsa man nga klase nga pagtuo, pastor? Ningon ang Biblia, sa klase nga pagtuo makita nato diri sa Bible. Ningon sa Roma Kapitulo 10, no? Ato ning sutaon, kay moingon man pud ba nga motuom sad ni Ginoong Hesus Kristo God. No, nituom sad niya nga Dios siya, nituom sad mi nga anak siya sa Dios. But unsa man nga klase nga pagtuo ang ipangita sa Ginoo? Sa bersikulo 9, nga kun imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. So mga higala, ang gipangita sa Dios nga ikaw mutuo ug kana nga pagtuo idumanan sa pagsalig. No, kay ningon ang Bible nga pinaagi sa pagsugid sa imong baba ngadto na sa kaluwasan. So unsa na nga kaluwasan? Kaluwasan sa imong nga kalag. Nga kung ikaw day mga higala mo tuo ni Ginoong Hesus Kristo nga siya
namatay, gilubong og nabanaw, mao na ang maayong balita. Kung imo na siyang saligan sa imong kinabuhi, imo na siyang dawaton, nga walay laing makadala nimo sa langit kundili si Ginoong Hesus Kristo ra. Kay ningon ang Bible sa Juan 14:6, si Jesus nagaingon ngadto kanila, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. So di ay mga higala, makita nato diri sa Biblia nga si Ginoong Hesus Kristo ra ang dalan padulong sa langit. Ug pinaagi niya na nga kung ikaw mutuo niya na sa kinasing-kasing, kung imo nang dawaton sa imong kaugalingon, nga walay laing makaluwas nimo, imo siyang saligan nga siya lamang ang makadaan nimo sa langit, nag-ingon ang Biblia, maluwas ka. No? Maluwas ka. Unsa na nga kaluwasan? Kaluwasan sa imong kalag. No? So sa nining adlaw, ang imong padulngan langit na. No? Langit na. Mao na mga higala nga kung imong tan-aw ng Biblia sa Juan kapitulo 6 bersikulo 47, niingon si Ginoong Hesus Kristo, sapagkat tinuod ako mag-ingon nganha kaninyo, siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Adunay kinabuhing walay katapusan. So makita nimo sa Biblia mga higala nga ang katukunong nagatuo kaniya adunay kinabuhing walay katapusan. Kinsay nagsulti ana? Ang atong Ginoong Hesus Kristo mismo. So ang sangputanan sa imong pagtuo diha ni Ginoong Hesus Kristo nga imong maluluwas, kaluwasan sa imong kalag. No? So ang resulta niini, niingon ang Bible, kinabuhing walay katapusan. No? 1 John chapter 5. Atong basahon sa Biblia. No? Importante ni nga naagud sa Biblia ang atong sukdanan nini nga mao og basihanan nini nga mao nga pagtulun-an. No, di man ni kay istorya lang og tao, di man ni kay tinumutumo nga sugilanon, base gyud ni sa pulong sa Dios. Bersikulo 11, o kini mao ang pamatuod nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing dayon, o kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi, o siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. So mga higala, magpili ra ka. No, magpili ra gyud ka kung gusto ba ka nga makabaton niining kaluwasan sa imong kalag. No, kay ang Dios nag-offer nato nini nga mao nga kaluwasan. Ang Ginoo naghatag nini nato nga mao nga kaluwasan, niingon ang Bible, sangputanan sa imong pagtuo. Pangutana, mutuo ba ka? Pangutana, mudawat ba ka nini nga mao nga mensahe sa Dios sumala sa iyahang pulong, nga dili pinaagi og buhat, dili pinaagi og balaod nga ang tao makaangkon og kaluwasan sa iyahang kalag, kun dili pinaagi sa pagtuo. So inaot ko mga higala nga imo ning nasabtan sa imong kaugalingon karon nga di gyud ka maluwas. Gawas ni Ginoong Hesus Kristo. Nga kun mutuo ka, musalig ka, klaro kayo ang Biblia nga nagaingon, makaangkon ka og kaluwasan sa imong kalag. So ginaot ko mga higala nga imo ning dawaton nga mensahe. Kay kun imo ning dawaton nga mensahe, ako mag-ingon nimo ang kaluwasan sa Dios. Maangkon nimo siguro kag langit tungod kay ang Bible, ang Biblia dili mamakat. Ang Dios mutuman sa iyahang saad. Unsay maangkon nimo? Kaluwasan sa imong kalag. Tuohi og dawata si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Ug ako'y paniguro na mo mga higala, sa nining adlaw, langit na ang imong padulngan. No? Muna niingon ang atong pagtulun-an karon, sangputanan sa imong pagtuo, kaluwasan sa imong kalag. Ug ginaot ko na dawat nimo nga mensahe, ug ikaw kung ikaw na panalanginan, paibaw ami. No? Naami simbahan diri sa Liloan, naami simbahan diri sa dito sa Lapu-Lapu. Ginaot ko nga higala nga ikaw mo abli sa imong Biblia, masayod sa kamatuoran, kay ang kamatuoran muhatag nimong kagawasan. Og sa sunod na usab nga higayon, daghang salamat kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ang Ginoo magpanalangin kanimo.
Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Hesus, Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga kaybawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini nasab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.